Kita na ang duha ka mga batang naanod sa baha kagahapon sa munisipalidad sa Argao. Kauban nato karon si PO2 Paulino Sanchez Jr. sa Argao Police Station. Sir Sanchez, kinsa ning duha ka mga bata ang nakitaan ug asa na ni sila gidala karon? Ganihang kuan, alas 5:30, na-recover ni siyang usang bata, ini si Rachel Pasahi, diri sa sapat sa Barangay Kanbanwa. Ang usa karon ma'am, na-recover po ron ang usa ka ang laki, si Earl Kyle Sarbido. Karon na nga kuan ma'am, nakita ni siya dito sa laut pero nadaan ni siya diri sa Daplin. Karon na yung mga alas 10. Dito na ni siya nakita dito nga sa laut, in between Bohol ug Cebu, Argao ana ba. Nakita og managat dito na nakakuan nga nagbaw na diri nga to dito ang patay naglutaw. Karon ma'am ang mga biktima to aron sa Tupas Funeral Homes. Kanina lang usa ma'am si Caroline. Wa pa makitaan jud. Ang nag-lead na sa moha ma'am ang among hipig yapon si Inspector Alejandro Batubalonos. Daghang salamat, PO2 Paulino Sanchez Jr.